Okay, class. Get 1/4 sheet of paper. Oh, sir. 1/4, sir. Oh, bungol mo, bungol. Yung kog 1/4. Gusto mo 1 whole? Ah, sorry, sir. Sorry, sir. Amo na, di man maminaw, God. Mo ganit. Grabe ka, butyo. Pre, saan ka ko ni pre, no? Ano man? Sa may problema mo, pre? Kuan good, pre? Gusto ko manguyab kang ikami ba, pero di mo ko kabalon sa pag-ingon. Libog ko ba? Ay, sus! Mao din na yung problema, pre. Tato ta kang manong patudlo ta. Kabalo biya ka nga chicks boy, biya ka ito siya, pre. Aw, uno. Tara. Ato na to, pre, niyang hapon. Uy, tuod, pre. Klasin, may pre, late man ita. Uy, achichi, tara. Mas lapan. Uy, si Jampong oh. Jampong, regards daw. Uy, kisa may mag-record sa ako. Kaning kauban ako. Kisa may pangalan na. Rika daw. Di ko di man ikaw akong apple of the eye. Ni, kapamati, marabi gwapo. Ay pagbot kayo ka abroad. At siya, Uy, pre, nag-quiz siya, pre. Nag-late man ta, pre. Kuy, tayo saan na ito ni pre, no? At saan nga ito pag-ingon, pre, pag malate? Oh, good morning, ito, pre. Ikaw ingon, pre. Na, patay na. Sige na, magdali. Tanawa, raning duha, oh. Late na pod. Uy, pagdalin mo mga butyong kay nag-start na. Good morning, sir. Good morning, classmate. Good morning, too. May we come in? Certainly. Thank you, classmate. You are welcome. Tara bay, sunod ta bay. Hoy, classmate. Tagay kong papel, bi. Di ko Wala ko'y papel. Ay, tuing. Oy, unsa man na jump? Imo man nagisipa. Sir, butyo, sir. Di ko natag papel. Daluan kayo. Bisag wag ganin ko'y papel. Chichigay ko. Chichigay ko. Gawas dito, gawas. Sir, mauban ko, sir. Oy, ikaw buyak. So, akay labot. Lingko dira. Sir, wala mo ko'y papel, sir. Hala. Gawas mo dito. Way, mga pulos ni mga bata. Sus, magsikinsa. Grabe ka dalo og papel. Mo imo, sumbagan lagi. Papadto kay lang manong gutong kay da. Tapos buyak mo kuyog di ba? Uy, murag gutom kay mo. Kaon lang mo dira, banat. May problema. Libre na nako. Uy, yaks, sayo ron lagi kay mo. Wala dahil may klase karon. Ay, naman pero wala yung exempted me kay Brett naman daw kay me ngon si sir. Mong way klase-klase. Ano? Mo na yung mga bata. Maayo kay kastanan. Wow. Uy, nung, lamiya kaya ni mga gipakaon sa mga nung, unsa man ni nung? Bitaw nung, lami kay nung. Lami gina, kay lambuyog man na. Sa may lambuyog? Akala kong kuan god, iro nga gilaming ba? Anya, gipakaog daghan, pero tubig ra gipainom. Pagkabusog, gisulod sa ako, lambuyog. Paggawas, kasuka man na. Mao na na. Che.